Hello guys, once again, good morning. Kini si Nini Gargar moingon. Special nako ang month of November. Ang nataw sa month of November, guys, akong special, no? So, ang nataw sa month of November, malipayon kay siya karong adlaw. Mahimutaanon tungod sa nahimo niyang task na wa siya magtuo nga mahuman kini. Malipayon usab siya sa mga balita ug dunay kas nga moabot sa iyang kinabuhi. Kalit siyang nahiuknol sa mga balita apan karon nalipay siya kaayo kay ayang gihimo usa ka talagsaon alang niya. Tungod kay kung ang tao magampo og mangandoy nga tabangan gyud siya. Mao nga ang magrasya kalit magabot-abot niya nga wala damha karon og hangtod sa bulan sa October og labi na sa December. Guys, month of November, congratulations. Daghang swerte mabot sa imong kinabuhi karon og sa umabot nga panahon. Magandang buhay. God bless mo. Congrats, November.